Kanya magpatambag ka nga mawai mo pagkalimtanon. So may tabo na ko na. Pag humansi tabo naman, mag-una ang motor niya, ikaw mabilis. Ngutan ako pila edad din mo. Ako? 30. Agoy, Yung dapat ka naman yung limtanon na. Di na kagamay ko. Kuan ba kahapon ba kasabaan ko sa akong kuya kay trabaho ba ako no? Trabaho ko unya kanila laging naanad ta commute nya hapit na ko malit ba kay gamay na lang oras. Nangulam kog motor niya. Nagbe motor. Oh, gipahulam ko niyang motor nya. Siyempre, andar ko motor. Andar ko motor nya. Abot is trabahoan, siyempre trabaho ta kay narbaho man ta. Oo, trabaho man ta nya. Moto pag-out, wala ra pud ko bay, wala ra pud ko. Nya pag-out, out ko alas 5 nya sakay kog jeep kay naanad man ta commute no. Moto pag-abot ako sa balay, tagoy-tagoy pa ko. Lamig kayo paminsan mo. Oh, lang ikaw minsan kay nakauli na gud. Oh, okay, naka-auto sa'yo. Oh, naka-out og sayo. Kabot ako dito bay kay tingala ko nga sipak magay tinanawan akong kuya sa kuha. Suko siya. Oh. Wala pa. Suko na. Suko gid siya. Siya nga. Kuha na siya mga Nagita sa motor siguro. Ngita ko to. Pao galing no. Baka na. Hingnan ko niya. Bro, waka Asa kapansin. waka kapansin, no yung kapansin, hingnan ko niya. Asa ang motor? Ano ko nga. Patay no. Nagdalam ni kong motor eh. Napilin yun ako. Kalimot mo ko kinaanan mo ko commute. Oh, commute. Pangalot ko, balik ko sa agi ko kuha na kong motor gabi na anong kukuli. Let's go. Mo kay na nanay ko diri sa imuha kay patambag ko nganong nalimtanon Master, ko. kasi istorbo Unsay ka na. ka. Tingin Sa sura. hinungdan, ano? Uyawa po na mo. Pila edad mo? 30? Oh. Di mo edad mo. Di mo lang bilabon. 30 pa. Limtanon po ka lili. Usahay naman, bro. Usay. Kaniya mo. Lala pa kayo niya. Lala po ni mo ano. Lalaki kayo no. Di pagkamit ang motor ni mo Oh. na nag-commute. Nag-compute. Pagka. Ako, nakoy motor. Kanya magpatambag ka nga mawai mo pagkalimtanon. Oh. Dali ara na. Magpatuog ka. Tuob. Tuog. Patuog ka ba? Nagkakuha ka, tuog ka, nagbulutos ka, trapal. Oh. Trapal na gini mo, kay motor mo ito naman. Okay na, kaliktura, ang mga hilana ito, kay habol. Lamong, ay, malong, Romna. Malong. Yan, trapal. Trapal na gini, ha? Trapal? Trapal. Ituog, dungan ang motor o ikaw. Mandaro ng motor. Ano rin ang motor? Bisag di na bandaron. Basta rin nag-asudos na. Ikaw, limtano kang motor. Oh. Kaya ang motor mo si magkalimot mo. Oh. Tuuban mo no. Galaw, Kapal ito mo na. Kabata mo mo, kalimtanon. Pag matuuban nga naman, dili na nga na mo itabo. So may tabo na ko na. Pag humansi tabo naman, mag-una ang motor niya, ikaw mabilis. Huwag na naroon. Galaw gawan ay. Labaw pa na sa kalimtanon na. Ang motor ni kalimtanon ka na. Murag kabaw ba? Mag-unang uli, mag. Swito na kayo sa dalan. Gawan. Tama no, kay na ko'y motor sa una, bisag hubog kay ko. Ihatod mga ko. Paugal lang wingo no. Oh. Tuog gali mo no. Oh, Pero katuwa pa. iyat. Sabay sila tuom. Wa pa to na. Ang motor, siya. Oh, siya. Galaw gawa. Tuob ra ni tambalan Oh, ay. patuog mo doa. Ikaw bata mo nung 30 anyos, kalimot na kag patuog mo doa. Wala, may ngagi na mga tigwa. Shout out sa inyo, ah. Shout out ha, sa mga nangagi. Oh, sabot na katawa ni Agi. Shout out sa inyo, gyapon. Oh, di ba? Tuuba na doa. Oh, Tara. pag una-una pa ng motor, bro, kabaw ba? Malimtan sa tagi, ah. Muli, na motor. Muli na eh. Galaw gawa ni. Tama no? Pero di na siguro ko magulang motor. Oh, ay, nabulang mo, matilim talunan mo eh. Kalimtanon na to ani. Solusyon. Shout out sa inyo hada tanan mga limtanon. Oh,